Ang highlight sa Sinulog 2026 diretso gikan sa kusog ug emosyonal nga performance sa Toledo City. Mao ba? Pit Senior Sugbo, ang grandest ug labing gihulat nga festival sa Sugbo, wala mo disappoint sa katawhan. Ilabi na ang 37 ka mga contingent nga nagpakita sa ilang katakos sa pag-perform sa mga dalan sa Sugbo ug sa grandstand. Mao kini ang opisyal nga mga mananaog sa Sinulog 2026. Sa street dancing, ikalima ang bais, ikaupat ang lumad pa sa kanon, ikatulo ang probinsya sa Cotabato, ikaduha ang dakbayan sa Karkar ug ang kampyonato mao ang Toledo City. Sa Sinulog-based musicality, ikalima ang Maria Clara Lobregat National High School gikan sa Zamboanga sa Hermosa Festival, ikaupat ang dakbayan sa Karkar, ikatulo ang Banay Labangon, ikaduha ang Banyawan Cultural Group sa Guadalupe, Cebu City ug ang kampyon mao ang Tagbilaran City. Best in Costume sa Sinulog-based category ang Banay Labangon. Sa Sinulog-based category overall nga mga mananaog, ikalima ang dakbayan sa Mandaue, ikaupat ang Banay sa Labangon, ikatulo ang dakbayan sa Karkar, ikaduha ang munisipyo sa Dumanhog ug ang kampyonato mao ang Tagbilaran City. Sa free interpretation, Best in Music, ikalima ang Lumad pa sa Kanon, ikaupat ang Tribo Carminanon, ikatulo ang Kaluvingan gikan sa probinsya sa Cotabato, ikaduha ang Bais City, ug ang kampyonato mao ang Toledo City. Best in Costume sa free interpretation category, ang Toledo City. Ritual Showdown Free Interpretation, ikalima ang Tribo Carminanon, ikaupat ang Lambo Mabolo, ikatulo ang Hudyaka sa Bais Festival of Harvest, ikaduha ang Kaluvingan Festival probinsya sa Cotabato ug ang kampyon mao ang Toledo City. Kini nagpakita sa kultura nga buhi, laom nga debosyon nga atong ihalad matag Sinulog 2026 alang sa ato ang gipasidunggan ini tanan mao ang Senyor Santo Niño. Viva Pit Senior!